Maayong adlaw kanatong tanan nga mga deboto, mga anak sa atong inahan sa kanunayng panabang. Bisan asa man kamo karon sa kalibutan, dawata ang among mainit nga pagdapit kaninyong tanan sa atong online nga nobina alang sa atong mahigugmaong inahan. Niining espesyal nga pagnobena isip pagpangandam sa pista sa atong inahan, atong pamalandungan ang nagkalain-laing bahin sa icon o larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga makatabang dili lamang diha sa pagpalawom sa atong pagsabot sa atong pagtuo, apan labi na gayud ang pagpuyo ni ini pinaagi sa kinabuhi nga nagamisyon. Gikan dinhi sa pulianan sa atong inahan sa kanunayng panabang dinhi sa syudad sa Sugbo, dali dayunta og isip usa ka pamilya mamalandong o mag-ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Atong ihalat kining atong nobina alang sa mga kabataan ug mga kabatan-unan labi na kadtong adunay kalisod sa pagsabot, pagdawat sa ilang kaugalingon ug sa pagpili sa maayong panag-ignan sa ilang kinabuhi. Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, danagahan mo kami sa oras na ikamatay, labanahan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, haniya kita karon sa atubangan, sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagday ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa atong hangyoon ang aton inahan sa pag-ampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang, tanawa kaming imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak. Ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami ug kulang. Busa midangog kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon, aron pagdasig kanamo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal sa among kahuyang, sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus o mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagul-anan. Sa makadaghan, naguol kami og dalibog. Kagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios
ngayang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan paniana wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panigingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdom nga ang mga kaguol o kasakit sa uban, usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisa nagaampo kami kanimo alang sa nakainlain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak nga nanginahanglan, ang mga masakiton ug himalatyon, ang mga gimingaw ug naguol, ang mga kabus ug mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Maayong adlaw. Sa makadyot mamati kita og mamalandong. Ako di ay si Father Gilbert Dandoy. Sa ikaunong nga adlaw sa pagnobena alang sa atong inahan sa kanunayng panabang, atong pamalandungan ang Batang Jesus diha sa mga kamot sa mahal nga Birhen Maria. Kung atong sudungon ang ikono sa inahan sa kanunayng panabang, atong makita ang Batang Jesus nga nagtan-aw sa mga instrumento sa kasakit ug kamatayon. Apan wala kini nagpasabot nga ang maong mga instrumento mga timaan sa iyang pagpatay ug kapildihan. Kundili kini ang timaan sa kaluwasan ug handumanan sa iyang mahimayaong pagpasakit. Apan samtang gitan-aw kini sa Batang Jesus, wala gihulagway nga siya gibati og kahadlok, kundili dayag sa iyang mga mata ang determinasyon, ang kaisog ug ang kalinaw. Kini maong kaisog nga iyang nabatunan, makaingunta nga gagikan kini sa iyang dakong pagsalig nga dili siya pasagdan sa iyang inahan. Ang paghawid sa mahal nga Birhen Maria sa iyang mga kamot ug pagsapnay kaniya nagpakita sa buhing timaan sa inahanong pagpangga ug panalipod. Mga igsuon, daghan kanato ang nagatubang sa mga nagkalain-laing hagit sa kinabuhi nga dili ikalimod nakapaluya kanato. Halos gani mawad-an na kita sa pagtuo sa Dios ug pagsalig sa atong kaugalingon ug sa paglaom sa pagpakabuhi. Nini ikaunom nga adlaw sa nobena, gidasig kita sa mahal nga Birhen Maria sa pagkabot, paghawid ug pagsapnay kanila nga nanginahanglan sa atong tabang ug suporta diha sa ilang pagatubang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Nagtuo ako nga ang matag usa kanato posibleng mamahimong mga kamot sa Dios ngadto sa uban nga magpaabot sa pagpangga ug panalipod. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug sa mga kasakit sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kamig sakripisyo alang sa kayuhan sa uban.
Inahan, tabangi kami kanunay. Kun may makapahiubos ka namo, ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay, Inahan, tabangi kami kanunay. sa among kaguol tungod sa kawadon, Inahan, tabangi kami kanunay. kung saipon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma, Inahan, tabangi kami kanunay. sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sa ilang kaugalingon ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalingho, kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelyoso, labi na sa pagka-redemptorista. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot. Sa among mga nagtubo nga mga anak, Inahan, tabangi kami kanunay. aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinun-an. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami mudangop sa mga drugas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamiton namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kakakug alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhot tungod sa husto nga buhat. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunaon-naon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron hunaon-naon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawan ug ang kaayos sa among lungsod. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa pagunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung ang among mga minahal tawgon na ngadto sa puloy-anan sa langitnong Amahan. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan, tabangi kami kanunay. Alang sa lagkain-laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simana. Inahan, tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguul, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila arong magkuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Uban ni kami karon sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kami niya. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya, atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. Huinahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo.
O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa magasa sa kinaiya. Ang among mga balatian o mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, ug sa imong larawan ug kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga kahatag. Magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy o sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen. Daghang salamat sa inyong pakigduyog ampo sa nobena sa atong inahan sa kanunayng panabang. Uban ni kami sa mga musunod nga online novena dinhi lamang sa RAM TV.